Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Usa ka higayon ni ana si Jesus nanudlo dito sa daplin sa lanaw sa Galilea. Hilabihan kadaghan sa mga tawo nga mialirong kaniya og tungod niini. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan og milingkod samtang ang katawhan nagbarog dito sa lapyahan. Nagtudlo siya kanila sa daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Kini usa sa iyang gitudlo kanila. Pamati kamo, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Samtang nagsabod siya, may mga binhi nga nahug sa daplin sa agianan, ug miabot ang mga langgam ug ipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon, ug tungod kay mabaw raman ang yuta niini, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainitan na kini pag-ayo sa adlaw, nalawos kini. Ug kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit. Unya mitubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug nanguhay. May nanguhay ug tagkatluan, ang uban tagkanuman ug ang uban tagatos. Ug unya miingon si Jesus, kung duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Sa naginusara na si Jesus, pipila ni atong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya uban sa napulog duha ka tinunan, ug mihangyo kaniya paghatag ug katinawan ni adtong mga sambingaya. Si Jesus mitubag, gipadayag sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban ang kamatuuran gipadayag pinaagi sa mga sambingay, aron bisag sila magtan-aw dili sila makakita, ug bisag mamati sila dili sila makasabot, kay tingali unyag mamalit sila sa Dios o pasayloon niya sila. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko ni Jesucristo, madungog na to sa Ebanghelyo o madungog na to karang adlaw ang usa sa mga nindot kaayo nga sambinghay nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Jesucristo, the parable of the sower or sambingay sa magpupugas. Tulo ka mga butang nga diin, tulo ka mga mahinungdanong elemento nga diin atong kapamalandungan niining Ebanghelyo karon. Primero, ang magpupugas, the sower. Ang gipasabot sa Ebanghelyo karon, kinsa ang magpupugas, mao si Jesus, mao ang Dios. Ang usa ka magpupugas, kay bawo nang daan ang magpupugas nga dili tanang liso o dili tanang binhi manurok, di ba? Kamo nga nakatilaw og pagpanguma, kamo nga nakasinati og pagbao, pagpaturok og binhi. Kay baho natangdaan nga sa tanan nga mga binhi nga imong gisabod, sa tanang tagod or binhi sa humay nga imong gipugas, mais or munggos or mani, di jud na manurok tanan. Kay baho na mo ana, kay baho na ta ana. Pero ang Ginoo padayong nagpugas. Kay baho ang Ginoo nga sa kadaghan sa mga binhi nga akong ipugas na ang mabuhi. Ang Ginoo sa kanunay padayon nga nagpugas. Bisag kahibaw siya nga di tanang binhi manurok. Ingana ka mapailobon ang Ginoo. Ikaduha nga magapamalandong kita ang liso or binhi. Ang binhi o ang liso dili mo turok o dili patyon una. Mao bitaw nang ibuwad nato ang binhi. Aron mauga, mamatay, unya og mohail na siya, kasabot mong mohail, kana mo kaging. Kay ang binhi og basa-basa, ang binhi og dili uga, ang binhi og dili hingkod, kanang dabong, di gina mo turok. Una inigpugasaw sa kabinhi, gawas nga patyon ang binhi, tabunan ang binhi, ato sa ilahom sa juta. Ngit-ngit. Unya, ang kaluoy sa kinaiyahan, ang kaluoy sa yuta, mo'y magpaturok sa binhi.
Sa samang pag-aagi sa ato pod nga kinabuhi, di kita manurok, di kita mabuhi og jamo tay patjon sa atong kaugalingon. Mao ni paradox sa kinabuhi. Kinahanglan na atay patjon sa atong kaugalingon aron ta mabuhi. Pananglitan, ug di nimo patjon sa atong imong kinabuhi ang imong bisyo, ug di nimo patjon, di ito ta mabuhi. Kay mao man makapatay nato. Naa jud tay patjon sa atong kinabuhi. Naa tay puuhon sa atong kinabuhi. Murag binhi ba? Kinahanglan tag mamatay una aron ta mabuhi. Ug mao tag batasan naa ta sa kahakog, naa ta sa puno sa garbo, unya kapuno sa panghunahuna nga ugay Ginoo mabuhi ta. Ug di nato na patjon, maora ang atong mauton nga kinaya, maora po nimo patay nato, di jud ta katurok. Ikatulo og katapusan kining yuta. Tulo man ka klase or upat man ka klase ang gisgutan sa ebanghelyo karon primero na ay agianan, yuta nga agianan, ikaduha na ay yuta nga batuon, ikatulo na ay yuta nga puno og sampinit. Nining tulo ka klase sa yuta, wa makapamunga o wa makapanguhay ang mga liso. Disaman makapanguhay ang mga liso o binhi, katong maayo, katong tabunok o tambok nga yuta. Sa ato pong kinabuhi mga igsoon, ang liso sa pagtuo nga gipuga sa Ginoo nato, daghan unta kining maong mga liso, pero daghan mga panahon nga malaos kini ug di kapamunga. Daghang mga tao nga sa bata pa Dios noon kaayo kay kusog magrosaryo ang ilang lolo ug lola. Unya daghang mga bata nga kaniadto maayo magampo, maayo magrosaryo kay Dios noon ang mga ginikanan. Pagkadako na naka-abroad nagkasa pag-uli gadaob nag mga Santo Niño, gadaob nag mga rosaryuhan, di na mo simba kay lagi bag-o na kog relihiyon. Nalaos ang pagtuo nga gibilin sa mga ginikanan. Wa ka pamunga. Daghang mga tawo nga kaniadto Dios noon, kaniadto unta hinimbahon, unya kaniadto kusog magpamisa, unyang muuli sa gikan sa layong dapit, muunag yun sa simbahan magpasalamat sa Ginoo. Pero pagkadato na, imbis na anay sakyanan, imbis daghan nag wheels, imbis kay na anay kagasto gasolina, di na pud mo simba. Kay mas gipili ang ballroom o gipili ang lakwatsa, kay wa ko'y panahon anang simbahan, kay busy ko sa akong mga barkada. Nalaos ang liso sa pagtuo nga gitisok sa mga ginikanan o sa iyahang mga katikista. Sa gamay pa unta gitudluan nga manghatag sa silingan, manghatag sa mga kabos, mopaambit sa ilang bawon, mopaambit sa unsay naa nila bisan gamay. Pagkadako na imbis na milyonaryo na hinuon, di na makaila og silingan. Mawa na laos ang liso sa pagtuo nga gitisok sa Dios. Maningkamot kita nga ang liso nga gipuga sa atong Ginoong Hesukristo nga ni kanato dili unta mga laos aron mamunga kita. Padhayon kitang mamunga. Kay kalipay sa magpupugas kun ang iyang binhi mamunga. Karon sa katapusan, unsa may bunga sa atong kinabuhi? Nakabunga ba kita og tagkatluan, tagkaunuman or tagatos sama sa giingon sa ebanghelyo karon? Pait ning kinabuhi nga way bunga. Kay di ta makabunga way maani ang gapugas sa liso sa atong kinabuhi nga mao mismo ang Dios. Padayon sa pagpamunga og maayo kay kalipay kini sa magpupugas. Amen.